Alang sa tanan nga gibiyaan, gipasakitan, gikalimtan, ug ang feelings igo lang gidadoan. Para sa mga na-fall nga wala i-catch. Ug para sa mga na-fall nga i-catch lagi pero paghuman igo lang ipasagdaan. Para sa mga bitter o ang move on o broken hearted nga gitago-tago lang, mga gitsunan, mga gwapo-gwapa kong kaigsunan, ninintak na pagatukion ta, mga storya kabahin sa friend zone, kung saan pag-move on. Friend zone. Kini nga obra alang sa tanang amigo at amiga, nga musa sa hilom ra ng higugma. Alang sa tanang amigo at amiga, nga ang feelings gitago-tago ra. Itago-tago ra. Hilom nga nahigugma kay nahadlok nga kung mutukaan niya basin niya na friend zone ra. Hilom nga nahigugma kay nahadlok nga kung masayod ka basin niya kung palayo na noon ka. Ikaw raman ko ta, amigo, amiga. Nasayod ko nga di ka makuha. Apan sakit lang yun paminaon ba? Kada na ay mangutana kung unsa gid ita. Siyempre, imong tubag, wala ra. Friends ra. Askang hapdusa. Mong karon gusto ko nga masayod ka. Nga gihigugma, kaayot na ka. Bisan pag yung gihigugma, kay siya. O kung wala mong karon para maminaw sa akong confession, ipasalig kong gigugmaan niya kung taka sa hilong. Kung padayon kong maghandong, na may tapuhon, kitang duhang magkadayon. Apan sa pagkakaroon, sa damgulan sa takahigugmaon. Normal na daw nga basta mahigugma ka, masakitan gid ka. Bisan pag wagi ka mo ba? Mong kini nga obra alang sa tanan. Alang sa tanan yung naglisod og move on bisan wa nagkasila. Bisan nagkasila kunuhay pero char-char ra di ay. Nakoy kaila nga gipaasa akong gipangutan na unya, naka-move on na ka. Ballpen man gani mawala, feelings pagka. Kuyawa, itubag pa ko niyag lyrics sa kanta nga puro atik ra. Ako bitaw po tubagon. Unya, pila pa man ka ballpen kinanglan og tangon para ka maka-move on. Moto, nahilom. Napod ko ilaing higala, pinaingon pa. Inabgi ko mugugod sa taong kusog mudagan. Anas man ko. Ako siyang gisultihan sa pait nga kamatuoran. Wa man gud siya nagdagan. Naglakaw raman. Di lang gid ikaw yung gipadulngan. Sa mga tao nga moingon, dali na daw ang pag-move on. Sige padayon, at ika pa imong kagalingon. Total na anad naman po ka, di ba? Nga pirme nga ilaron ra ka. Pero bitaw mga higala, ako mga gipamulong karang gabion na palihog kayo tawag di ba? Kay basi niya magsakit ra ka. Parehagod sa imong kachar-char sa una,
Nga gato ka tinudanay na, pero dito masayod lang ka, nga puro atik ra. Nagkato ako, magkakaroon, nga lumayo sa